Magkaon na ka. Wala pa. Uli sa inyo, magkaon. Magkaon dito. Ay, batasan mo. Napakanon ko mo. Saka ko grabe. Dire. Abi na kong pakanood ko nimo. Wa man di kay klaro di pulion bumili ko nimo sa inyo sa mua di. Diyan nyo dia. Lechon. Sinapod. Sig patuyok-tuyok ko napug ko. Oh. Unsa may kuan nimo ron nabuhat sa eskwelahan sa kani atong isgutan eskwelahan. Unsa may inyong klase karon? Pinti unsa mat? Mat. Nya, iya. Di ko unsa mo sa eskwelahan Nagsulat-sulat. sulat mo. Sulat. Nagsulat kami. Naminaw kasi yung teacher. Nya. Unsa gisulat ninyo? Kaya karang sulat yun, pangalan ako. Rodin. Rodel, pangalan mo tinuod. Layo oras yung naong. Gwapo kay. Ang tanong na gwapo ka. Gwapo di ka. Anak daw. Diri ato bang anak-anak. Tanawon na to sa hayag. Pinapatisoy nga kuan, pinapatisoy yung naong. Sige tanong dito ato bang sa hayag. Ana, si pinapatisoy yung naong. Go. Pinapatisoy go. Mata. Naon. Uy, Diyos ko. Yeah. So, yung mama, nagpasugo pa karon. Wala pa. Magpasugo pa di ka, muliho kasi yung balay. Ayaw, sige, tinapulan. Huwag ka natipulan. Anong di mga kamutabang? Asus. Anong Masuko man. tabangan? Oh. Tabangan, anon, masuko, atik lang kay kanin laag, tingali ka. Nga, unsam na gisugo si mo? Kuhan ko ng bitchin asin. Nga, ang imong gipalit. Ice.